Nagkatigom sa Davao City ang mga opisyal sa gobyerno alang sa National Economic and Development Authority kung NEDA Board Regional Development Committee Mindanao Area Committee 39 Conference nitong Biyernes sa hapon Mayo 31 nga gipasiugdahan ni Zamboanga City Mayor Jan Dalipe kinsa mausay chairperson sa NBRDCOM Makug Zamboanga Peninsula RDC Chair mitambong sab si Cotabato Governor og Regional Development Council Chair First Soc Sergeant Emilio Lala Talinio Mendoza. Highlight sa conference ang giunan ug ang mga update sa kanhi NBRDCOM Conference, mga inisyatibo nga gihimo sa Mindanao Development Authority kun Minda nga adunay kalambigitan sa poverty alleviation, update sa Philippine Multisectoral Nutrition Project sa Mindanao ug ang gisugyot nga pagbalik sa 20 million pesos nga pondo ilawom sa Local Government Support Fund support to Barangay Development Program alang sa mga barangay nga gideklarang insurgency-free ug hisgutanan mahitungod sa Energy Regulation No. 1-94. Mitambong sa conference ang bagong Minda Chair nga si Secretary Leo Magno kauban sila NEDA 12 Regional Director ug RDC 12 Vice Chairperson Engineer Floreta Ridao ug Governor Nilo Dimirey Jr. nga maoy RDC Chair sa Caraga Region. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.